Breaking news mga kapuso, magsilbi og warrant of arrest ang National Bureau of Investigation Region 11 kang Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy sa KOJC compound sa Buhangin, Davao City karong hapon. Atong sayro ng update kalabot niini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Yes, Sara, no, nagsilbi na nga og warrant of arrest ang NBI dinhi sa gawa sa KOJC compound kaganihang alas 4 lang sa hapon. Mismo si Attorney Israelito Torion ang mingdawat sa arrest warrant gikan sa NBI kaganiha. Giuban usab niini ang mga personahe sa NBI pasulod sa KOJC. Wala na sab gitugutan nga makasulod sa compound ang media. Sara, itandi sa pagsilbi og arrest warrant ni adtong June 10, no, kung asa ubay-ubay ka mga KOJC members ang anaa sa gawas sa compound karon nahimo kining malinawon. Kung kaniadto ubay-ubay ka mga KOJC supporters ang nagabantay sa gawas sa compound, apan karon nangawala na. Gitangtang nasab nilang ilang mga tents dinhi sa gawas sa KOJC compound. Kung inyo ang makita sa ako ang sa ako ang likod, no, ubay-ubay ka mga sakyanan sa NBI ang nakapark dinhi karon sa gawas sa KOJC compound sa Buhangin, Davao City. Apan wala kitay nakita na mga personahe sa kapulisan sa pagkakaron. Sara, sa ako ang left side, no, inyo ang makita ang mga miyembro sa KOJC nga anaa sa taas sa pader. Sa karon, Sara, anaa pa sa sulod sa KOJC compound ang NBI og taod-taod ato silang istoryahon alang sa dugang detalye. Sara. Balik karon, Kent, sa atong naobserba, wala, di ba na ay mga naadi sa gawas ng mga supporters nga nagbantay niya sa gawas sa atubangan sa KOJC. So wala na karon sila dinha. Walay tensyon karong panahuna dinha, Kent? Yes, Sara, walay tensyon, malinawon og kung inyong makita, Sara, no, hapsay na siya, wala na tong mga tents or even katong mga speakers nga ginagamit sa ato ang mga supporters. Kay kung kaniadto, kung mag-adto kita dinhi, ubay-ubay ka mga miyembro ang musugat sa atua. Apan karon, no, malinawon ang pagsilbi sa arrest warrant, Sara. Okay. So hulato nato ang dugang update dinha, Kent, kay basin unya pagkahuman, no, sa NBI sa pag-serve sa arrest warrant, posibleng maabtan pa nato if ever. So Kent, sa makita nato sa video karon si Attorney Israelito Torion, gi-welcome ang NBI pasulod dinha sa KOJC compound. So sa imong nasuti kaganina, nahimong malinawon apan ang pagtratar ba sa media, maayo pod ba ang kaning sa inyo mga media nga naga-cover dinha karon in terms of kaning mga supporters and of course kaning sa side pod sa otoridad? Yes, Sara, no, kaganiha nahimo lang malinawon even ang pagtagad sa ato ang mga media nga nag-cover karon dinhi sa gawa sa KOJC compound. Gani wala kita gitugutan nga makasulod dinhi sa KOJC compound. Gani ang gate nila, no, kaganiha misulay kita og silip kung unsa ba ang gakahitabo sa sulod sa compound apan gibabaga na kini sa mga personahe sa NBI. Sara. Okay, so na-mention mo kaganina nga walay kapulisan, Kent. So purely NBI ang naa dinha karon. Yes, Sara, purely NBI ang anaa dinhi karon nga nag-serve og arrest warrant bato kang KOJC founder Pastor Apollo Kibuloy. Sara. Okay. So hulata og dugang update if ever mahuman na ang maong pag-serve sa arrest warrant taod-taod. Balikan ka na mo. Daghang salamat, Kent Abrigana.